Filipos 4 sa verse chapter 4 verse 1 to 5. Sa dili pa magampo na kita. Among Dios among amahan, labing gamahanan, daghang salamat Lord God sa mga pagampo nga among napaabot kanimo uban sa tabang sa balahang espiritu. Lord, salamat sa ganda mga katubagan na sa kami nga ang tanan alang sa among kayuhan ug alang sa imong kahimaya. Lord, nini among paghisgot sa imong buhing pulong, ikaw lang magapalabas uban sa tabang sa balahang espiritu, manangin ni ang matag sa kanamo bisan ako Lord imong espiritu. Nini gihabi. Salig namo kanimo ang kinatibukan sa paghisgot bisan Lord ang among mga connection sa pangalan ni Jesus. Amen. Imo igsoon ang Filipos 4 verse 1 to 5 nagkanayon sa Bisaya RCTV version. Busa mga minahal o ginandom kong kaigsuunan, kalipay og garbo ko paglig-on kamo diha sa Ginoo. Iyo diya og sintiki pag sinabtanay kamo ingon nga magsuod diha sa Ginoo. Og ikaw usab tinuod kong kauban tabangi kining mga babayhana kay naghago sila pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban ni Clemente og sa tanan kong katabang kansang mga ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pagingon paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Okay, mga igsoon, kay serious man kini ang atong iagi previous nga gisgutan, naghisguta sa duha ka kasiguruhan no, mahitabo no. Una, sigurado gayud ang kalaglagan sa mga nagkinabuhi nga sukwahi sa katuyuan sa Dios, nagsukwahi usab sa pulong sa Dios ug ang ikaduha nga kasiguruduhan ang kaluwasan sigurado sa langit ang padulungan sa mga nagtuo kang Ginoong Hesus sa kinasingkasing ug tagaan niya sa mahimayaon nga lawas nga walay pagkadugta, walay dili na mabati og sakit mga igsoon. So karon ang atong giuluhan kini ang mga ana-ana diha sa Ginoo. Kinsa kining mga ana-ana sa Ginoo? Atong mga nagtuo kang Kristo Hesus sa kinasingkasing nay midawat salig kaniya. Ang gingon sa verse 1, busa mga minahal ug ginandom kong kaigsunan kalipay og garbo ko paglig-on kamo diha sa Ginoo. So, atong masabot no giunsa pag usab ang gahi nga kasi Pablo na dati ga panglutos o pangtugison niya ang mga Kristiyanon no mahisog no gahi no apan sa atong pagbasa karon no sa verse 1 makita nato lumoy na niyang kasing-kasing na sa pagbati no pagila nga igsuon diha sa pagko iyang gingon minahal iyang gingon hinandom gihandom niya nga igsuon gani giingon pa niya nga naghatag niya kalipay og garbo kay kinibunga sa iyang pagpangalangan sa English and you are my joy, you are my delight, my crown, no? Kadaugan. No? Sa version na ilang version niya ako nabasa giingon dito, I love you and long to see you. No? Igugma ko kamo, igugma ko ikaw, kung gusto ko makita kamo. No? So muna mga ison, ang anaan na diha sa Ginoo naagayoy kausaban, ug ang atong unang punto naagayoy ang magpalig-on diha sa Ginoo. No? Stand firm pasabot you refuse to change their mind. May barog pag-ayo, mohawid pag-ayo. Stay true, magpabiling matinud-anon, no? Ang stand firm usa sa magpabilin sa kastohanan nga malig-on, una ang pagpabilin diha kan Hesus ug sa iyang pulong. Una, ang awhag ni Pablo, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Sound by prayer, by connecting sa source. Kinsa ang atong source, no? Asa ta naka konektar nga kung buhas ta, mubulag ta, mawik ta, maluya ta, malaya ta, no? So by prayer, by connecting sa source, kung pagpabilin kang Jesus ug sa iyang pulong, kita magmabungahon. John 15:4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kanimo. Dili kamo makabunga gawas ko magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas ko magpabilin kini sa punuan. So, putol lang sanga, layo na siya sa punuan, di gid siya makabunga kung dili malaya siya. Okay, so kung ako ang punuan sa palasog kamo ang mga sanga magpabilin kanako ako diha kaniya mamungan daghan kay kung wala ako wala kamoy mahimo. So naagayod ang pagpabilin kang Ginoong Hesus may mataglikon ug dili malaya na. And then sa verse 6, ang dili magpabilin kanako may sama sa kasanga ilabay malaya. Pamaniton kini itambog sa kalayo aron mas. So na kana mga igsoon ang magpalig-on diha sa Ginoo. Pabilin kang Ginoong Hesus sa iyang pulong. Sunod dadton ang dalhon kinabuhi ang kahimanan ng gubat nagkahimanan sa gubat ang full armor no? Putting the full armor standing firm in the Lord is very important importante kayo nga mubarog ta diha sa Ginoo kung lisod kung kini no? Malisod it's very difficult no pero ang piso size 10 18 diya nato makita no i-provide niya ang nindot nga advice kung saan nga makabarog kita palikon verse 10 sa katapusan ligunan inyong kagalingon
Jesus 6 ligunang inyong kagalingon diha sa pagkighiusan sa Ginoo pinagi siyang dakong gahom muna kung atong basahon na makita nato diha gamiton dadon pasabot no dili lang siya literal nga sundalo nga magdadala og ginagiban kundi dili kana nga mga pagkasabot no nga dalhon gamiton kanunay kana nga ikinabuhi dili lang nga gamiton ang ngalan ni Ginoong Hesus para pang-abog sa mga panulay na pang-abog sa mga dautan ng espiritu no kundi dili naa kay saktong relasyon saktong pagkinabuhi di na na mo pabilin pa ang kaaway mo karatil na siya no mo palayo na ang kaaway no? Ang kamaturan ang pagkamatarong ang kadasig sa pagsangyaw ang pakigdait ang pagtuo ang kaluwasan ang pulong sa Dios na na yung mga nakadikit ng mga gamit no bakos espada no? Helmet no sa verse 18 buhata sa pag-ampo kanunay no ikinabuhi lisod magkinabuhi nato ang kamaturan apan buhata diha sa pag-ampo kanunay prayer gyud ang atong ang dalamiton no? Alang sa atong pagkinabuhi nga saktong relasyon saktong pagkinabuhi diha sa Dios ug no dili na kinahanglan pa imo pang singgitan no sa ngalan ni Ginoong Hesus no ang imong relasyon sa Ginoo mao makapalayo ano sa kaaway ug mapabilin kang malig-on no so muna mga ison magmalig-on diha sa Ginoo pagpabilin kang Hesus sa pulong dadon ang full armor ug himuong kabahin ang Dios sa tanan natong buhaton kay siya mugiya no whatever we do whether we eat or drink do it for the glory of God and then sa verse 3, 5 and 6 diha ta mo salig sa Dios dili sa atong kagalingong kaalam no ug hinumduman nato siya sa tanan tang buhaton og tugtulan ta niya sa sakto so makasubay ta sa sakto magkinabuhi ta lig-on tulid ug sa pagtuman ni ana balikon nato na kinahanglan og sakto nga relasyon sa Dios. So another nga pumagi aron kita strong ang relasyon sa Ginoo na kinahanglan nato nga isip aside inaagi pinasahi nga paggahin nato intentional time for worshiping ang atong pagsimba sa Ginoo dili lang Domingo dili lang Friday uban pa nga mga Bible study kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi natay paggahin intentional gahinan gyud no lainan ang pagsimba sa Ginoo so diha mas mulaw mohugot mulig-on no kita diha sa Ginoo no ang pagsimba no atong sakto nga response kung kinsa ang Dios kinsa ang iyang gibuhat no kana lang ang kaluwasan nako na kay nang gibuhat sa dako na kay nang panalangin no kana nga panalangin walay maka tubang nga bahandi bulawan no nga ang kaluwasan atong nangkon walay maka afford no na sa kaluwasan nga atong nadawat pinagi sa atong pagtuo sa gibuhat ni Ginoong Hesus didto sa cross busa ngayon nato siya simbahon gahinan nato sa pagsimba no unsa ang natong response proper response hugad is kung kinsa siya unsa ang iyang gibuhat unsa pagyud ang iyang buhaton ug ang iyang gisaad nga buhaton dito sa umaabot no ang iyang giingon muuna ako dito sa balay samahan kay magandam ako og lawak no? Kay ang akong gusto kung asa ko adto usab kamo balik ako ug kuhaon ko kamo ana siya ingon pa rin siya kung dili pa ni tinuod di na lang kumusulti ninyo di ka musultihan hindi pa ni tinuod kay si Jesus unsa siya kama tuuran unsa yung isulti matuod gyud na no? To live a life of worship is honor God ipasidunggan nato ang Ginoo no nagatuo nagadawat ta sa iyang dakong gugma ug ato pud ihatag ang atong the best sa atong pagkinabuhi consistent nga pagkinabuhi nga makahatag kay mayaan sa Ginoo whether we eat or drink di ba di ra pud nga basta kay nakaampo na tuog ipon ko mukaon dili mo isa na dili consistent ta in every area of our life dili man ta perfect pero sa gingon sa ganiha sa this size buhata ang tanan diha sa pag-ampo so mas grabe gyud ang hawid no sa prayer no kinahanglan kita dili mawala ang atong pag-ampo kaya ang pag-ampo mga atong pakigistorya koneksyon diha sa source sa tanan ng Dios mo isa no dili nato na what on ang intentional nga pagsimba sa Ginoo kay siya ang iyang simbahon o kana makahatag ka na to kalig-on diha sa Ginoo to pakirelasyon no? Sama sa bata nga makakita og airplane first time no picture yung makita pero hangtod makita sa actual ma-amaze yan no? Sama ko nato no makita ta first time ma-amaze ta samot nang makasakay ako kung makasakay airplane saka ka excited no siguro mag diha dool sa bintana mo video no? Picture saka excited no ako ra po ning nakuha ng illustration ng gamit sa uban no na nga unsa ka excited primero ikaduha amot ka kung magkadugay no wala na siguro no? Siguro matulong na di na magtanataw sa palibot no? Mawala ang excitement so dili na nato buhaton diha sa atong pagsimba sa Ginoo kung magkaluya ta ampo no kung mabalik ang atong full nga paghatag sa tanan
nga pagsimba kay ang Dios ngayon magyud simbahon. Amen mga igsoon. So wag malig-on diha sa Ginoo. Dugang pa nga kupta nato ang iyang mga saad, no? Diha ka mulig-on. Stand firm in the Lord, no? Sa adlaw-adlaw mga igsoon, adlaw mga struggles, mga temptation, no? Nga maghatag ka nato kalisod sa paglilingkod diha sa Ginoo, no? Pero ang encouraging word gihatag sa Deuteronomy 31:6, pag malig-on kamo, pag may sugod, ayaw ninyo sila kadlok eh. Kaya ubanan kamo sa Ginoo ngayon yung Dios, dili kamo niya pakyason o bihaan. Sa Hebreo na po diha sa same lang yapon nga giingon nga dili kumubiyaan ko talikdan, no? So unsa man ang atong mga daily nga mga adlaw-adlaw nga mga struggles nga tayo makaingon ta murag nawad-an na gyud paglaom, no? Uh, ang importante mga igsoon hinumduman nato nga ang Dios naa sa panahon sa atong mga pagsulay kalisdanan. God is with us. Amen mga igsoon. He will always be there. He always be there to give you strength, to give us strength. Naa siya pero muhatag nato puso, no? So muna mga igsoon, ang usa sa makapaligon ko nato, muhawid ta sa iyang mga saad mga promises nga dili ta niya biyaan, ni naligdan. Igo lang ta niya pakulbaan, no? Pero dili ta niya pasagdan. Dili ta niya biyaan lang sa iri nga naglupay-pay, no? Iya tang tagaag usog balik mga igsoon. So na ang importante nga atong balik-balikon ang mga positibo nga mga pulong, no? Aron mo na makulit diha sa atong kasing-kasing na kung makatabang ka na to nga mo barog mo stand firm diha sa Ginoo nga bisan disappoint ta, discouraged, bisan nahugno ta, bisan hopeless ta, makapabilin ta na nagabarog galig-on diha sa Ginoo, no? Also important kay kayo magbarog ka sa Ginoo at focus diha gyud sa pinugdan sa atong pagtuo. Tutok ta ni Ginoong Hesus dili sa problema, no? Dili kay ang problema mas dako na hinuon sa Dios. Walay makatupong mas kadako kagamanan sa buhay ng Dios, mga igsoon, no? Uh, a verse also in 1 Corinthians 10:13, no temptation has overtaken you except such as is common to humanity. God is faithful and He will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation He will also provide the way of escape so that you are able to bear it, no? So naa siya, faithful siya, dili niya siya mo pasagan, no? Naman tayo mga struggle kabalota, God is faithful. Trust Jesus in every single circumstance. So, siya lang, no? Ang dili mo biya ka nato taliwala sa bagyo problema sa atong mga kinabuhi matag sa mga so, no? Ang Ginoo na sayod sa matag sitwasyon sa matag sa o kabalo siya kanos siya ulihok sa atong mga kinabuhi. Padayon lang ta mga igsoon sa pagampo pagsangpit kaniya sa walay hunong, no? Ang iyang gingon, no, na sangpita ko sa Jeremiah 33:3, sangpita ko ug tubagon ko gayud ikaw mga katingalang butang nga wala panimo silent, no? Ang Mateo 11:28, duol kamo kanako kamong tanan nga gapuyan ug gibugatan sa imong tupasan kay papahulayan ko ipagaan niya ngadto mga kabugato, no? So man mo ison dugang nga support aron kita stand firm in the Lord, mangita tawag mentor makatabang, either ginikanan either kauban sa samahan, kinsa man labi na ato silang miagi sa susama nga sitwasyon nga atong nagianay. So magmaligyo diya sa Ginoo kay ang struggle is real tinuod diya to. So sa context sa struggle meaning atong uh, uh, text nga atong tunan karon ang struggle nila walay pag sinabtanay, ha? Ang mga anaa diya sa Ginoo mamalig-on ug magsinabtanay. Ang verse 2 Euodia ug Sintiki pag sinabtanay kamo ingon nga magsuon diha sa Ginoo. Pagsugod sa chapter 4, si Pablo naghatag maayong ehemplo isip igsuon nga iyang pahalon, gamingaon siya, malipay siya sa presensya sa iyang igsuon, no? Sa kanta pa, pagkadugay sa panahon wala ta nagkikita, pero gikan ang talas ito nakita, no? So nga na bation ang kamingaw sa tinuod nga igsuon. Unsa kay hinungdan sa ilang walay pagsinabtanay. Kinsay una namikil, no? Wa man gidetalye, so dili na importante, no? Dili na magtinuluray nga siya man good, no? Ang giingon pag sinabtanay. Ngano man kaya matag usa ka nato na ay pinasahi nga sabtunon ng mga kinaiyan. No, tanaw na to ang magsuon. Managsuon sa dugo, no? Moabot kayo ng panahon nga dili pag sinabtanay. Magtiayon sa uyab pa, no? Kita gyud ang bagay no kay magsinabot man ta. Nalang kasi sinabot man ta mo ka. No? Compatible na sa sagusa. Pero pag kaanas ka noon, pag mag-away na, ko na ta nakita. Nagpasod ko ano ikaw na ta. So wala mga iso. Bisan gani ang kaluha, no? Di ko magani magkasinabot. Pilipino, batok Pilipino, hindi pa gani magkasinabot, no? Na may ison, na kita magsuon diha sa Ginoo, dapat mas close, mas deeper kay ang atong relasyon. Ang Dios mismo ang nagbuo kanato. So busa, panagbingkil kalintana
para iuntaan gugma. Mga sa kanta na, pag sinabtanay, to be of the same mind in the Lord because you belong to the Lord. Settle your disagreement. Live in harmony in the Lord. Ha? Magsinabtanay, matag usa kay sabtunod ang matag usa kanato. No? Usa pa isuon kita spiritual. Ang verse 5, ipakita sa tanan ang malumon ninyong kinaiya. Hapit na bubalik ang kita. Kung mga ison, magsinabtanay o sa sunod nga punto magtinabangay. O ikaw usab, verse 3, kung ikaw usab, tinuod kong kauban, tabangi kining mga babayhana, kay naghago sila pag-ayo uban kanato, sa pagsangyaw sa Ebanghelyo uban ni Clemente ug sa tanan kung katabang kan sa mga ngalan nasulat sa pasahon sa kinabuhi. So sila nga mga evangelistic worker kugihan angay gayon sa tabang. No? Galatia 6, Jis, busa samtang may kahigayonan kita, buhaton tag maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayon sa atong isig ka matutuo. Isig ka matutuo na, dasig pa yun niya magsangyaw. So, tabangan. Tabangan sila katong mga, ang kontekst ni katong mga nagkabingkil, katong mga Kristohanon, alagad. Ang Hebreo 6:10, gayon ipakita ang Dios kaya ngayon dili siya malimot siya nabuhat sa inyo nabuhat sa inyong paghiugma kaniya inyong ipakita diya sa pagtabang o sa pagpadayon pagtabang sa inyong sikap Kristohanon. No? Tabangan na masitol, maayos, magkauli by prayer, by biblical counsel. Hindi rin na ma-apply ang biblical counseling mga seminar nga at natural. Okay, so tinuod nga kauban mo tabang yun na tabangan ang mga matinabangon. Pray, help, for your support group. No, natin mga prayer nga, pray natin atong support group dito sa kuan, no? Kay dili malikayan na ay dili pa sila tanay. Sama sa panglibasa karon. Gingan po ni Pablo kan sa mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Naa na ni sila sa Ginoo, igsuon sa Ginoo, nasulat na sa libro ang ilang mga nanas sa Book of Life sa mga pangalan. So, may tabo, mag-abot dito, magkita dito. Dabi kay dito wala na may panagwingkil. Nang gugma, panag-usa, kalinaw, harmony, na naa naman dito. So, dinis sa kalibutan, nag-practice na tadaan. Isip mga heavenly citizen. Mga langit nun man nga mga tao, no? Nga tagana dito sa langit, no? So gusto sa Ginoo nga magsinabtanay ta, di man siya gusto sa mo, no? Nagkasinabot man ang Dios Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Wala sila magkasinabot, no? Makadimaw ka ang tuition, makadimaw ka ang kalawasan, gibuhat nila nga managkauban, kay giuyonan nila ang ilang pag-imo. So sila ang atong ehemplo sa panaghiusa, pag sinabtanay. Kung gusto po niya nga one accord ta, usa ta ka panag-uyon, labi na sa pagpakailap sa maing balita sa kaluwas. So magtinabangay kay tinuod man kita nga mga kaabak. Dili mabag alang sa paglambo sa ebanghelyo. Teamwork aron mapagaan ang buluhaton, no? Sa mga Kristohanon. So tabangan to silang Eudia ug Sintiki kay naa sila panagpikil. So makababag sa paglambo sa ebanghelyo. So muna mo isa. Dayon ikaw pat magmalipayon. Naa na ta diya sa Ginoo, magmalipayon. Verse 4, paglipay kamo kanunay diya sa Ginoo, sublion ko pa ingon, paglipay kamo. Makababag sa kalipay kung naan pa nagbingkil. Di po pasabot nga ayhan ta malipay kung sitol na mo problema, ha? Kanunay dapat, no? Magmalipayon. Hinoon, kung masulban ng problema, musamot sa kalipay, ha? Pagdasi ka na ito mga ison, panahon sa mga problema, struggle, dili idibdib tibok adlaw o tanang panahon, dili itugyan sa Diyos. Sa unang Pedro 5:7, itugyan kaniyang tanan ninyong kabalagan kay siya mag-atiman kaninyo. He cares for you. Ang Mateo 11:28, balik ko na to, itugyan na to ang atong mga gibug-aton, atong kakapoy, atong mga kaluya ya sa mga suliran. Kaya ang Diyos mo pag-aan niya na, magupay, o mubalik ng kasanag ng atong kalipay. Paglipay ka mo, kanunay diha sa buot mo pasabot nga lipay wala may problema, wala may sakit, wala may kawadon, aron maabot pirmi, aron pirmi na may malipay. Gusto man ka sa Ginoo nga malipayon ta pirmi, ipabaha ko niya ang mga panalangin pirmi. Pasabot anak nga Igsoon na naaman ang problema pero wala na nimo gipasan, wala na nahimong bugat, no? Kanimo kay imo naman gitugyan sa Dios, no? Sa mga Igsoon sa kalipay, sa joy, no? Dili na diha sa mga achievement, mga kalampusan, mga kadaugan, ay kita magmalipayon dili sa tanang panahon kay mapasalamatan kita sa bisan unsay mudangat kay kana kabubuton man sa Dios, no? Aron kita mas i-sanctify, aron kita mas i-purify like sa bulawan, no? Mga ison, nga sunugon sa kalayo aron magpabilin ang, ang mga pure, mawala ang mga hugaw, no? So muna mga ison, always be full of joy in the Lord, no? Paglipay diha sa Ginoo sa iyang presensya, sa iyang tulong, sa iyang kabubuton, sa mga kalihukang espiritual mga isa. No? Dili sa kalibutan ng mga butang, dili sa mga tao sa palibot, dili sa pamaagi sa tao, no? Dili sa Dios. Dili sa atong kabubuton. Yani isubli-subli ni ibalik-balik. No? So importante gid kini alang kanato. Kay makaayo ang kanunay nga malipayon, makaayo, makatabang, ug wala nakadepende sa sitwasyon ng atong kalipay,
kundi nakadepende kini sa Dios nga labing kamahanan, matinad-anon, maluloy. Ang malakay twist, no? O kung sa twist pa size, no? Nag-iingat dito, bisag wala na abot ang kaumahan, wala na sulod ng mga panublanan, bisag wala na gyud, no? Pero yang yon, magmaya gihapon ako, kay ang Ginoong Dios maoy akong kalipay, gihimo niyang lagsik ang akong mga tiil. Magmaya gihapon siya, bisan wala na. Wala na diha, si makuha, wala na abot, wala na ang tanan, no? Pero ang gingon, bisag wala na, ang akong kalipay dito sa Dios nga naghatag ka ng kalipay, naghatag ka ng kasiguruhan sa Ginoo. Muna mo so, ang joy din dili ni siya suggestion lang kung dili mando. No? Gusto sa Dios nga happy ta. Ang joy pasabot mo ison a feeling of great pleasure and happiness. So lang po pag sa happy, ang joy. Great pleasure and happiness man. God is passionate about our happiness. Gusto din niya nga magmalipayan ta. So muna mga kamaturan nga magdala ka nato sa kalipay nga ang Dios maayo. Ato ba nang ilantaw nga ang Dios maayo? Ituuhan ba nato na? Kung ato nang ituuhan ang Dios nagatuota nga ang Dios para kanato, ang tuota nga ang Dios adunay gugma kanato, gugma nga walay makapahimulag kanato. Gikan ni ana nagatuota dili kanya biyaan o talignan sa bisan sa man nga kahimtang. Iyat ang giila nga anak sukad nato dawata sa ligi ang Ginoong Hesus nga atong Ginoong magluwas na sa purpose sa matag panghitabo sa atong kinabuhi. Iyan ang gamiton ang mga kalisdanan alang sa atong no? We know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His will. Romans 8:8. So, siya ang source of all joy. Dili ang atong paningkamot o sarili ng paningkamot aron makaplagan nato ang joy. Joy does not come from success. Palito na to, material positions or earthly relationships, no? Apart from God, joy does not exist. Naa siguro exist ang happy lang. Lang. Labay lang, no? Kung naay success, naay kadaugan, naay material happy. Di siya pareha sa joy. Nga deeper get kayo kaysa great pleasure of and happiness. No? So kinahanglan din mo isa magkatunta, magkalipay, kung mo ang kusog pinagis sa pag hinumdom sa kaayo sa Ginoo sa iyang kamatunan kung sa iyang kanduol nato mga isa. Sa atong panapos, sa atong kuhaon ra gihapon no, ang mga kaya sa Ginoo kinahanglan pagmaligtod ta, kapit ta diya sa Ginoo ana ang pagsinabtanay, ana ang pagtinabangay alang sa paglambo o pagkailap sa Panginoon o ang pagmalipayon panunay ang mga lagan niya sa Ginoo bisan sa paydangatan kani ang atong ikinabuhi practice isip mga langit ng binuhat mo kita mabalik ang Ginoo malipayon manginangop kita nga magpaabot nga na samtang na kinabuhi din sa kana ang pulong sa Dios dalay ko ng Diyos maigsoon magambuta among amahan daghang salamat Lord God sa mga kamaturan nga naabot karon among pagampo Lord nga mabuhat ka Lord sa mga kaigsunan nga adunay mga lain-lain ng mga kasinatian, kahimtang struggles Ginoo. Di mo Ginoo ang pulong nga naabot karon manuot-suhot kini Lord sa ilang mga kinabuhi o gila kini maghatag kini kahupay Ginoo. Lord sa among pagkatubang niining semana ikaw Lord ang magpainumdum wala ang espiritu magpa-remind ka namo Lord sa mga pulong nga among nadungog karon tabangi kami nga among makinabuhi kay kami anaa naman diha kang Kristo Jesus nga kami mag tinabangay managkalipay na magsinabtanay na magmalingkon diha kami mo dito. Salamat o Diyos, nabangi kami na mugahin kayo kanunay o intentional time aron pagsimba kami mo Ginoo kangayan ka magsibahon daygon masidunggan pa sa kini ang pagampo sa pangalan ni Ginoo Jesus. Amen. O amen. Thank you Lord.